Ningawa pa masiro ron ay. Wa may mga ligo. Hinay jud kayo ato pang martaan eh. Sa maning tawhana ni. Dugaya pud mo larga kuloy. Dugay pa ni larga. Kini. Dugay-dugay na gud ko wakasyon. Uy, pasero. Mas maayo ani maghilan hopping ko. Sakay na, boss. Ay, galas gaw mao naman puning malas oh. Boss, island hopping. Kasi gusto ka. Oh, maghilan hopping ko para dili ko sa imo mo sakay. Ikaw na rin kulang, boss. Larga na ni. Ay, galas gaw wala may laing bangka dire. Boss, ako ra yun ang bangka dire. Hala sige, mularga naman jud kahana. Larga na. Ikaw na rin kulang. Hala sige. Unya unsay maghihulat? Tara na. Wala pa. Turno ni. Ay, nabuang naman tingali ka. Ingon ka, mularga na lang isa na ni kulang. Oh, kung di atikon mo, sakay day ka. Ay, scammer maning buanga din eh. Uy, kini upat na buok. Sakay na. Sige na magpanawag pasahero ni tawhana ni. Boss, sakay me. Taghana naman dahil na nakay ano eh. Basig maplat na ba? Boss, iko pa ba niya? Igo pa. Tara. Tara. Boss, lalo ba naman eh? Ay, nabuang na unsa man ka motor no. Hala, paningkamot mo. Malumos na oh. Sunod gani, mo parking ka, ipa doon. Murag nakaloko ng style ni mo ba? Palumos me, ikaw pa hospital. Taro ka! Sakay na mo ba? Naghanag istorya ay. Boss, kabalo man mong puno-puno ta. Manakay pagod mo. Anong magbuot man ka? Lali. Aw hala, kabalo man ka mo mga langoy. Pasagdiin ako masayro, Brad. Di may ikaw pliti. Sige, ug mga tuwang ni mo bangka, bantay lang ka. Sir, sakay me. Uy, napay pasayro oh. Ay, naunsa man yung style ni manguha pag di ka pasahero. Tara te, na-discount ang senyor. Ay na siguro napasakya, kabulong ang tigulang na na. Hilom dra ba? Nay, manakay na tanay. Tara, may discount ang senyor. Di, murag lalom na diha. Hala, si auntie. Saan kamay ko tayo? Di, maputot pud mi. Tanawa, tiguwang ko tabangi ba? Boss, patot mo ko. Ikaw na tabang, boss. Ay, naunsa, imbis mag-enjoy ko dire. Tabangi ba? Kumulumos na. Tabang! Dali. Sige, tinay lang. Ay, naunsa, makangabangkiro. Tabangi po. Boss, alalay, taro nga. Makasala ka na. Kung kabalo pa lang kung hasol mo sakay dire, may pagpuyo na lang ko. Boss, napay upat oh. Di na katungkad. Daw! Tabangi ako kaman daw! Ay, te! Diyan ang bangkiro, pasahero na ko. Abi na ko ikaw, driver! Boss, napay upat, boss. Tabangi. Sir, patabang mi. Ay, nabuo na ganyan style ah. Dali, sakay! Oh, tabang po diha, si tanaw. Wa ko na-expect ba nga ako di mahagoron. Ay, boss. Unsa naman pod? Palihog, di kong tulak. Ay, naunsa na ng style na ron. Gahi kayo! Boss, sa ilalom dapat. Nalagot ako ni mo ha? Oh, nilaga naman ka. Happy rides. Brad, nalagis na life jacket. Ako ane. Boss, nawat down, Jod. Sorry. Ay, naunsa man ng style ug matuwang ni. Boss, naigalono. Gamita. Unsa man ng style ni. Ay, kabala ka, boss. Basta plastic, mulutaw. Tara na, idang istorya. Happy trip. Magkinaunsa din jud ko mabuhi ang galon. Mga ma'am, sir. Pwede naman mangambak. Tara na, girls. Matay, alanganin man ko ning galon. Basi matanggal ang taklob. Ah, di kumambak na. Napalay buaya. Hey, my friend. Ligo na. Delikado, my friend. Boss, lingaw kisla diri o. Basi gusto ka mambak. May mana sila kaya naka-life jacket. Boss, saligi lang ng galon. Mulutaw man jud kahako ane. Mulutaw, boss. Ay lang jug buhi. Halala, sige. Bahala na ni. Uy. Okay man po din ng galon. Yes, tara na. Tugnaw na. Talati, tugnaw na bitaw. Pre, tara pre. Kaya tugnaw naman. Tara! Usa man yung magagmaya ni nga. Dali ra kay tugnawon.
May pakuani, chill-chill lang. Hala, patay! Murag iho mong ginabay! Nesek! Tabas! Tagan! Boss, pandarang makina! Alay, ni batasan, oy!